dito ko sa Ablayan, nagmisa. After sa misa, lamisa dayon dito sa ilang barangay hall. Pagsulod nako, naay ka ng timbangan sa bata, mga bata, timbangan nila. Unya dugay-dugay na kung kapatimbang. Last na ko nga pagtimbang, akong kilo, 93. Pag abot ako sa matulungon, wan adjud ko magpatimbang. Nakakita ko, mo nang gi-assist ko sa usa ka konsihal dito. Iya akong gitimbang. Pagtimbang niya, uy pader, 97. Uy, kadakuan na din ako. 97. Sige, magsugod na kog diet. Magpugong na kog kaon. Sus, pag abot sa kananan, ang gidulot, sinanduloy nga mais, sinabaw nga manok, humba. Sa akong pagtanaw, nakaingon ko, goodbye diet for this time. Makatawa ta, pero ingon ana ang itong kinabuhi. We all struggle. We all fail. That is why we need humility. Kinagkinahanglan, kinang atong mapaobsanon nga kasing-kasing. Mo nang Ginoo nagaingon ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon, ipaubos. Og ang tanan nga magpaubos, ipataas. Timan ang tanan nga magpaubos, ipataas. Humility. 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 Mga kaigsunan, karong adlaw, dito ko sa sementeryo, nagmisa, o niya, human, na ay mga tao nga na nagtagbo. Kaya nang limpyo dito. Ningon sila, pader, sa kagrupo, diri may magsugod. Naku, kamoy bahala. Sige. O sa kagrupo, nangulo, o niya sila, hugop, mo ni ilahang gilimpyuhan. Nakaingon ko, ug kato, puros pa leader, katong silang tanan, puros pa kaya, magtuman silang gusto, nako dili matarong og limpyo, kining lunaa. Apan kay daghan ang misunod, na ay leader, na ay mover. Ug tungod kay daghan ang mga tao nga maminaw, anaa ang pagpaubos, nindot ang resulta. Humility. Nindot gyud ang resulta. Tung naa kung naay pagpaubos. Kay mosunod man ka, maminaw man ka. Pag human niud to me, saloan ng munggos, bahog yapos humba og mais, kung wa naging diet ani kalakiha. Naglinya. Wa gyud ingog magtudlanay, naglinya. Ikaw na. Siguna na nga, simple kay nga kasing-kasing, nga ato mabuhat matag adlaw. Kining lihok nga magpakita sa usa ka tawo nga mapaobsanon, pagkaninduta nga sudungon, ug pagkaninduta unta, madala ngadto sa tagsa-tagsa ka pamilya. Pagkahuman na nagpanudto, nanguli sila, kaming nahabilin, nag-sharing na po hinoon me. Unya na may usang nga ni antog sa iyong istorya, kami nga nagpalibot, maoy naminaw. Lisod ba po, nga ikaw maminaw? Lisod. Mukaon sa imong panahon ug oras, pero mas lisod katong nag-share sa iyang kaugalingong kinabuhi, nganha ka namo. It takes humility to be vulnerable before others. Nga iyang gi-share, tanan niyang kaagi sa kinabuhi,
nga way kaulaw, kundi ana ang pagpaubos nga kini ang akong kaagi, kini ang akong mga samad, kini ang akong mga naagian sa kinabuhi. Ang pag-angkon sa atong kaugalingon nga mga kasakit ug mga kahuyangan, pagkaninduta nga makapagaan sa tagsa ka mga dughan. Amen. Mao na mga kaigsuonan, importante kining atong pagpaubos. Kamauta mo angkon sa tuang mga kahuyangan, sa tuang mga kapakyasan. Kamauta mo angkon. Mao na nga matud pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, ningon siya, gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini, giampingan ko ang akong pagtuo. I have fought the good fight, I have finished the race. Gihimo niya ang tanan, gihimo ang tanan diha sa kinasingkasing nga pamaagi. Kay kung magbuhat kita og buhat nga dili kinasingkasing, basin dili ta makahuman. Kung magbuhat kita dili kinasingkasing, basin dili ta malipay diha sa atuang mga kadaugan. Kay kana bitang dili kinasingkasing nimo nga mga buhat, mo graduate ka nga puros pagpanuhin, di makamuhilak ka nag-graduate. Pero nag-graduate ka mo na sa ginhawa ni mong tuon, nag-working student pa ka, tanan ang mga kalisod imong nagian, nag-graduate, di ka katuo. Pero, kahibalo ka, you're giving your best. You're giving your best. Manatibok adlaw na ang mga kabataan nato sa parokya. Ilang gibuhat, team building. Team building. Ang ubang mga ganikanan, dili makasabot ani. Kay kaniadto ko no, nagpadala sila waiver. Waiver ba? Kanang pagtugot ba? Consent ba? Pagtugot sa ginikanan nga mo apilin ng amaong mga kalihukan. Ang ubang ginikanan, di makasabot. Mingon, nga nung papilin mo akong anak-anak nga, maong pahimuon mag-building. Nga dili mo ganin namang hugas dire, pamasahaw na hinoon dito. Kana nadungog po nako sa usa sa mga youth nining maong parokya. Pero, kidding aside, team building, kining ilang gibuhat karon, it requires humility. Kay kanang team building sila yung mga grupo, nagkaraiyang mga grupo, o na ay mga activities, dili man pwedeng tanan makamaot, dili man pwedeng tanan maingon ako'y pinakamaayo, ako'y maayo, ako lagi, mas maayo ko nimo. No. It needs cooperation. It needs trust. Mao na nga, konkreto kayo ni. Labi na sa unang pagbasa. Nga katong kamao, muyangod sa Ginoo, dunggo niya. Katong tawo nga kamao, mutanaw unsay kamauhan, unsay kaya nga mahimo ni anang iyang kauban sa team nan. Magkakaplag siya ni anang nindot nga mga butang ug makakaton siya ni anang butang nga wa niya makatunan. Mao na nga sila sa ilahang paghimo ganina, ang ako ang gibuhat libot-libot raman maniid, pero pagganindot nga na ang pagpailob, ana ang pasensya. O karon ni share ang usa ka seminarista, ningon siya, ang mga youth naka-realize nga kinahanglan gudi ay magtinabangay. Tinuod? Kinahanglan gudi ay nga mag-cooperate aron malampos, aron mahuman. Kinahanglan gudi ay ang pasensya. Kaya naa kay kagrupo nga lisod tudluan, nasa kagrupo nga dali tudluan, apan kinahanglan kamo mag-uban. Walang
pagkanindot. Walang iwanan. That's humility. Ang pagpaubos, kamao kamulingi sa ibuhang kauban. Dili ni kompetisyon ang kinabuhi, kundi kitang tanan magtinabangay aron wahay mabiyaan. Dili man contest kinsay pinakamaayo. Matod pa di sa ebanghelyo, ipakita di sa kaparesiyo, nagtindog siya, sisig tanaw dito. Sa kubrador sa buhis, yung siya, oy, mas salamat Lord, nga mas maayo po ko na niya, dili ko himabayay tanan. Buutan ka ko. Pero katong makasasala, kubrador sa buhis, humble kay siya. Iyang giangkon ang iyang pagkamakasasala, Lord. Have mercy on me, for I am a sinner. Kaluy iintawon ko. O Diyos, maluoy ka kanako, nga usa ka makasasala. Kung kamao ka, muangkon sa imong mga kahuyangan, nan ikaw matabangan. Pero kung garbuso kay ka, feeling nimo kamao kas tanan, di jud ka matudluan. Muna importante nato kining pagpaubos, pag-angkon unsay ato ang mga kakulangan sa kinabuhi. Life is not about being the best, but it is about giving your best. Igod ana ang panaw sa kinabuhi. It is not about being the best, but it is about giving your best. Kay nigo ng Ginoo, ang tanan nga magpaubos, ipataas. Amen. Manindog.